2 Samuel 15. Human ini si Absalom nakabaton og usa ka karwahe og mga kabayo og 50 ka tawo nga mobantay kaniya. Nining higayuna gihimong batasan ni Absalom nga mobangon sa sayong buntag ug mobarog daplin sa dalan paingon sa gangahan sa syudad. Kung may moagi nga tawo nga may kaso nga ipahusay sa hari, tawgon siya ni Absalom ug pangutan-on, tagadiin ka mang syudara? Ug kung tubagon siya, sakop ako nini o niadtong banaya sa Israel, moingon kaniya si Absalom, maayo ug may katarungan ka sa imong kaso, apan walay gitugyanag gahom sa hari aron sa paghusay niini. Ug moingon pagayod si Absalom, pagkaanindot unta kung ako pa'y maghuhukom dinhi. Ang tanan nga adunay kaso, makaduol gayud kanako o kahatagan ko sila hustisya. O kung may moduol kang Absalom, aron sa pagyukbo kaniya, itunol niya ang iyang kamot, kuptan niya siya og hagkan. Gibuhat kini ni Absalom sa tanang Israelita nga moadto sa hari, aron magpahusay sa ilang kaso. Tungod niining pagiha, nadani ni Absalom ang mga Israelita. Milabay ang 4 ka tuig o giingnan ni Absalom ang hari. Tuguti ako sa pagtuman sa akong saad sa Ginoo didto sa Hebron. Kay nanaad ako sa Ginoo sa didto pa ako sa Gesur, sa yuta sa Syria, nga kun pabalikon ako niya didto sa Jerusalem, maghalad ako kaniya sa Hebron. O giingnan siya sa hari, pag-ayo-ayo sa imong panaw, busa miadto siya sa Hebron. Apan sa tago, nagsugo si Absalom og mga tawo ngadto sa tanang mga banay sa Israel, aron ingnan ang mga tawo. Inigkabati ninyo sa tingog sa trompeta, singgit kamo, si Absalom hari na sa Hebron. Mikuyog kang Absalom ang 200 ka tawo nga taga Jerusalem, nga mga dinapit niya apan wala sila'y kasayuran sa laraw ni Absalom. Og samtang naghalad si Absalom og mga mananap nga sunugon, gipakuha niya si Ahitophel nga magtatambag ni David gikan sa syudad sa Gilo. Nagkadako ang tinguha sa pag-asa batok kang David ang nagkadaghan ang mga tawo nga dapig kang Absalom. May sunugo nga miadto kang David og miingon, nadani na gayud ni Absalom ang mga Israelita. Unya gisultihan ni David ang tanan niyang mga kadagkuan nga nag-uban kaniya didto sa Jerusalem. Mangagaw kita kay kun dili hisakpan kita ni Absalom. Magdali kita aron dili kita hiapsan niya og hutdon og pamatay. Miingon kang David ang iyang mga kadagkuan. Hibaw-i nga andam kami sa pagtuman bisag unsay ipabuhat mo kanamo. Busa milakaw si David ug mikuyog kaniya ang tibuok niyang banay ug gibilin ni David ang napulo niya kapuyo-puyo aron pag-atiman sa palasyo. Milakaw ang hari ug mikuyog kaniya ang mga tawo. Unya, nanghunong sila sa katapusang balay. Gipauna niya ang iyang mga kadagkuan, lakip ang mga gwardya sa hari, nga mga Cheretihanon o mga Peletihanon o ang tanang 600 kagitihanon nga mikuyog kaniya gikan sa Gat. Unya, giingnan ni sa hari si Itay, ang gitihanon nga ilang pangulo. Nganong miuban ka man, usab ka na mo? Pauli og alagari ang bag-ong hari, kay langyaw ka o gitalikdan mo ang imong balay. Bag-o ka pa lamang miabot,
o dili mahimo nga muban ka kanamo. Nasayod ka nga wala ako mahibalo kung asa ako padulong. Busa pauli ug dad-a ang imong mga kaigsuonan. Hinaut unta nga ang gugma sa Ginoo nga walay paglubad mag-uban kanimo. Apan si Itay mitubag sa hari. Ipanumpa ko sa Ginoo ug kanimo kamahalan nga bisag asa ka muuban gayud ako kanimo bisag unsay mahitabo. Kiingna ni David si Itay, kun mao kana makauban ka kanamo. Busa mikuyog si Itay uban sa iyang mga sakop ug sa tanang kabataan nga kuyog nila. O nanghilak ang mga tawo sa kabalangayan nga ilang giagian. Unya milabang ang hari sa sapa sa Kidron uban sa iyang mga tawo o mipadayon sila paingon sa kamingawan. Unya miabot si Abiatar o si Sadok kinuyugan sa tanang mga Levita nga maoy nagyayong sa sulanan sa kasabutan sa Dios o sa iyang katawhan. Unya ilang gibutang sa yuta ang sulanan hangtod nakalakbay ang tanang tawo nga gikan sa syudad. Unya miingon ang hari kang Sadok, dad-a pagbalik ang sulanan sa kasabutan ngadto sa syudad. Kung gikahimut-an ako sa Ginoo, pabalikon ako niya og makakita ako niini og sa puloy-ana niini. Apan kung miingon siya, wala ako mahimuot kanimo. Dili ako mugula dinhi og siya na ang mag-igo kanako. Miingon usab ang hari kang Sadok, sige, balik ngadto sa syudad ug dad-a si Abiatar ug ang duha ka batan-on nga si Ahimaas nga imong anak ug si Jonathan nga anak ni Abiatar. Maghulat ako didto sa mga sapa sa kamingawan hangtod nga balitaan mo ako. Busa, gidala ni Sadok o ni Abiatar ang sulanan sa kasabutan balik sa Jerusalem o nagpabilin sila didto. Unya mitunga si David nga naghilak ngadto sa bungtod sa mga olibo. Nagtiniil siya o nagpurong. Ang tanang mga tawo nga may kuyog kaniya nagpurong usab o nanungas nga naghilak. Unya may nagtaho kang David nga si Ahitophel usa sa mga nakigkumbaya ang Absalom. Og nagampo si David, o Ginoo himoa intawon nga walay kapuslanan ang mga tambag ni Ahitophel. Sa pag-abot ni David sa kinatumyan sa bungtod diin gisimba ang Dios, gitagbo siya ni Husay nga arkihanon nga nagkagidlay o gibutangan o yuta ang iyang ulo. Giingnan siya ni David, kung mupadayon ka sa pag-uban kanako, makasamo ka lamang kanako. Apan kung mubalik ka sa syudad, ug ingnon mo si Absalom, himoa ako nga imong sulugoon kamahalan. Ingon nga sulugon ako sa imong amahan kaniadto. Masanta mo ang tambag ni Ahitophel. Dili batua man didto si Sadok o si Abiatar nga mga pari. Busa bisag unsay imong mabati sa palasyo sa hari, isugilon kang Sadok o kang Abiatar. Atuwa usab didto si Ahimaas nga anak ni Sadok o si Jonathan nga anak ni Abiatar. Pinaagi kanila makataho ka kanako sa tanan nimong madunggan. Busa si Husay nga higala ni David miabot sa syudad sa pagsulod gayod ni Absalom sa Jerusalem.